Ay, ma'am, si pangalan? Alin po. Davao City. Panabo, sir. Uyab mo, ma'am, or nagapanguyab pa si sir? Ano? Nanguyab pa lang. Sir, nagapanguyab pa ka, sir? Oh. Pila nakakabuan nga nanguyab kang ma'am, sir? Duwa na katuig, sir. Anong hantod karon wa kanya gisugot? Kuan pa siguro sa sir ba? Sa kumbatasan, sir ba? Kung sa background ako, sir. Wala pa sa ni oo sa imo, ha? Wala pa, sir. Unsa nimo kamahal si Allen? Oh, mahal ba kayo, sir? 100%. Buhaton na ako, sir, nga di na ako mag-cheat, sir, para di siya mawala. Matuo ba ka naging niya dili siya mag-cheat? Ito, sir. Sa imo nakita siya, ma'am, nganong ganahan ka mo kuyog niya? Nabutan lang. Sa nagustuhan nimo kang Ruby? Wala, simple lang. Akong kasulta sa sir, nga love na ako siya. Oh, pasalamat lang kung love ko niya. Di ba kamingon nga love mo nimo siya? Love mo ba na ako, sir? Willing na ba nimo nga sugton si Ruby? Kay love man daw kaniya. Willing ka, sir. Sugton naman daw kanya karon, okay ka? Okay kayo, sir. Akong kasulta sa sir, nga I love you. Kay love